Libuan ka mga partisipante ang misuporta sa Run for a Cause sa Kidapawan City, nga giorganisa sa PNP City Social Welfare and Development Office atol sa pagsaulog sa Women's Month niadtong Marso 8, 2025 sa Tubangan sa City Hall. Adunay temang takbo para sa kababuihan Run for a Cause. Ang aktibidad usa ka paagi sa pagpasalamat ug paghatag og importansya sa mga kababaihan sa syudad, ilabi na ang ilang dakong papel sa pamilya o komunidad. Subay sa LGU, personal sub nga nagpaabot og pagsaludo si Mayor Jose Paulo Evangelista sa tanang kababayenhan sa Kidapawan alang sa ilang pag-alaga at isipinahan, asawa og mga lider sa komunidad. Giposidunggan sab ang kababaihan nga miyembro sa Kidapawan City PNP nga nagpakita sa ilang dedikasyon og pagsiguro sa kalinaw ug seguridad sa syudad. Tumong sa aktibidad, mo ang paghatag og labaw nga importansya sa papel sa kababaihan sa matag aspeto sa katilingban ug ang pagpadayag sa ilang kontribusyon sa paghimo sa kalinaw, kahimtang sa pamilya ug pagpauswag sa komunidad. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!